Hi mga ka-UCnian Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga ka-UCnian Freedom Board, ladies and boys, ako si Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Nakadawat kog invitation card saying I am invited for a debut party. Dako kaayong katingalahan nga no. Ang magdibu kay ang akong ex. At first, akong ginuhuna basig na mali laghatag ang invitation, pero kay naaman akong pangalan dito, siguro tinuod yun. Saysay. Mo nang tawag sa kadaghanan sa iya. Oo, guwapa siya. Not just in physical but all in all. Smart siya. Butan kayo. Active church member. She is a Christian day. Na-remember na ako nga sige ko niya gi-invite sa ilang simbahan. Labinag na ay thanksgiving or fellowship. Nindot kaya siyag tingog og nagamit niya jud ihang talent to praise God kay siya ang leader sa praise and worship. In her young age, everybody was amazed and admired her. Lagal may both side bisag bata pa siya. I admit ahad ko sa yaha og 2 years. But everything's go wrong. Kung kanus amin nagkadugay, nagkaanam pud siya ka-cold. Na-feel na nako nga murag wala na siya gana. Usahay na lang magpakita, magparamdam, ug murag perme ako ang i-blame sa mga problema niya. Perme na ko siya adtoon silang balay pero dili siya makiistorya kay labad iyang ulo. Hapiton ako siya sa ilahang classroom bisag layo ang college department ug senior high building. Pero perme po daw siya nga absent. Napabayaan na niya iyang pag-eskwela. Until I get bored o nangita og lain while nagkalabuan naming saysay. Wala may formal statement nga magbuwag pero feel na nako jud ato nga wala nami kay almost 2 months nako nga walay balita niya. Og gikapoy na jud pud ko niya. Naichismis sa campus nga niundang naligi daw kuno siya. Daghan kaayong nangutana sa kuha ato pero wala ako'y matubag. Wala ko'y pakialam kay wala siya klaro. Nakoyab na sab ko og wala na ko'y plano pa nga mangalap og impormasyon mahitungod kay Saysay. Until I received that invitation card para sa iyang debut. Apil ko sa iyang 18 roses. Dili na tan ako mo-attend kay basig dili mo sugot akong uyab pero tingala na lang ko kay siya mismo ang miingon sa kuha nga dapat naa daw ko dito. So miadto jud ko. Dako ang venue sa party o wa jud ko mag-expect ngayon ato siya kabongga. From entrance, tarpaulin, design sa maong venue, catering, sound effects o guban pa. I was expecting for a normal debut pero na-amaze lang jud kog pag-ayo, seeing how perfect the celebration is. Siguro ingon ani jud kabongga kay kinamanghuran tas isa ra pod ka babae. Nayang mga igagaw nga akong nasuod og na amigo. Daghang tawo nga invited sa mong event ug as an ex, maulaw jud kay ko. Then the party started sa pag-announce na sa MC nga mugawas na siya. Nangulba ko. She looked so perfect wearing a red ball gown. Almost 5 months na sabmi nga wala nakita ug nabag-uhan lang kay ko niya. Pagsulod niya sa venue, tanang mata nakafocus ra siya. Nagkaway-kaway siya sa mga tao ug kato nga pagkakita niya sa kuha, naundang iyang smile pero pagkataod-taod, mibalik rasap. I don't know nga nung gi-invite ko niya, wherein kabalo ko nga kabalo siya nga naanak ko'y uyab. Then the 18 roses started. Pang 17 ko kay ang 18 kay iyang papa. Katong hapit na ko,
kulba na kayo sa pamati. O katong gitawag na akong pangalan o pagbaktas na ako padong siya ha, halos mabungol ko sa mga syagit sa mga tao. Muling ibalik, comeback is real daw. And I handed the rose to her. She smiled. I hold her hand and started to dance. Kumusta? Pangutanan niya na ako. Mitubag ko, nga okay ra. Salamat sa pag-invite o adjud ko nag-expect. Nganong na-appeal day ko? Mitubag siya nga, ngano, bawal di ay. Mitubag ko nga, di man sa ingon, pero kabalo na ka. Ug natingala ko kay nganong gigakos ko niya. Ug mingon siya, nga sorry. She's crying. Nagpadayon migisayaw pero nakagakos na siya sa kuha. Dumingon siya. Actually, gi-invite na ako ang mga taong naidako kayong parte sa ako ang 18 years. Nalibog ko kung anong grabe na kaayo niyang hinilak. Ug mingon siya nga, salamat kayo. Salamat kay ikaw ang isa sa pinaka-the best nga nahitabo sa akong life. Don't worry, mahibaluan na nimo tanan karon. Then it's her father's turn. The last part of the program, nag-message na iyang mama. Siguro normal na kayo na muhilak ang mama sinani nga celebration. Umin ang mama, kaning tanan nga panghitabo karon, amo adyo ning giandaman. Gihatag na namo tanan maong siguro nakaingon jud mo grabe ka bongga sa party ni Saysay. Gusto lang namo siya hatagan og memorable nga birthday. If ever nga iya natang biyaan. Nakita na nako nga naghilak na si Saysay. Iyahang mga igagaw, barkada o ubang pamilya. Ang mga tao nga wala na sayod na nga tingala. O isa na ko ato. Grabe nang hilak ni ante mo ang giduol na siya ni uncle ug si uncle na ang mipuli og istorya. Nak, Say, kabalumi nga di jud ka gusto og bongga kaayo imong birthday, kay di ka gusto nga mo gasto mi, kay mabalaka ka kawa na tay pambayad sa ospital nimo. Pero gahi jud mig ulo say. Di magun mi gusto nga basig mao na ni ang last. Nisamot ko kalibog. Naglibog naming tanan. Halos tanan tao na sa venue nagsige naghila. Gigakos si Saysay siyang papa. And it's her turn na para mag-message. Halos matumba pa siya kay sakit daw kayo yang ulo, pero gipugos ihapon niya maong naglingkod na lang siya. She started her message saying thank you sa tanan niya nag-attend. Ug sa tunga-tunga na mingon siya, nga last summer, kung nakabantay mo, wala na kayo ko ninyo nakitan. Actually, wanted ko ato guys. Ug may katawa siya. Bitaw, honestly, month of June, nahibalaan ako. Namo nga, naday ko'y duha, kanadungag nga oto. Maong naundang og eskwela. Maong wala na ko ninyo nakitaan. Huwag nitanaw siya sa kuha. Maong nawala na kong panahon sa imoa. And turn to break up. Na ako'y brain tumor to the point nga halos mabuang na akong ulo. May katawa siya ingon nga baliw sa'yo. Everybody in the venue was in shock. Pag may padayon siya, ingon ng doktor, it's getting worse. Every day, and I'm really thankful to God kay nakaabot pa ko ani nga edad. And I'm praying nga makaabot pa ko Christmas and New Year. But her prayer was not granted. Just a week after her birthday, I received the most painful message. She's tired of it.
She's tired of fighting. She already left us. But after siya nawala, she handed me a gift 2 days before she died. Christmas gift, actually. I saw a scrapbook nga artistic kayo. From our first picture nga nanguyap ako niya, pictures during our mansaries, laag, simba, food trip, swimming, camping, road trip, and more. There's a caption in every pictures. Naapoy picture frame. The picture in it was taken during our anniversary. There was also a box nga punog mga letters. Naghila ko the whole time while nagbasa sa mga letter, and until now, whenever nga akong basahog usab, the memories of her still flashing through my mind. I love, I miss calling you that way. I really miss you. Hapit na mag-year since you left us. Salamat sa tanan-tanan say. I know you're happy now. And all we can do is to be happy too. Dari na lang ko taman. Salamat sa inyong pagpaminaw. God bless. Kyle.